What's up mga choy? So, hi mga choy. Sorry kayo kung wala na ko na-upload ug sayo. Kay tungod lagi sa nagsakit ko o busy sab ko sa eskwelahan. So, sorry kayo. Pero karon ato na ning padayunon. Akong gipangutana sa Facebook nga para sa imo, okay ra ba ang makig-friend sa ex? So, daghang ginagkama. So, daghang sila mga hinanakit about niya na nga word ex. So, tanaw na to kasi una nag-comment. So, ang first comment kay si Algin May Larot. Ako my friend. Siya nga for me, okay lang, wag lang yung plastikan, ganun. And also, both of you ask for forgiveness para happy lang ang life nyo. Charot. So, okay na siya pero wala siya ex. Hindi tayo pwede pinagtagpo pero di tinadhana. Pero hapit na siya makauyab. Hapit ra pod. Pero para sa imo nga okay ra. So tanaw na to sa uban kung okay ra ba pod sa ilaha. Ang next kay si Marge Almonte. Ang friends akong siya nga, yes, kayo uy, murag sa dula mo'y pinagsamahan. So, okay ra daw nga makig-friend. Okay, may mga nasa iya, yaman na. Pareha sila ni Aljade, siguro sa iya. Joke lang. Ang next kay si Jelmay Allen. Ako ning classmate atong person. Ana siya nga, yes, uy, pag kamuduha na ka-move on na. Move on ka. Okay man yapon kung naka-move on na dyan ang duha. Huwag na yapon sila mag... Depende na sa ila. Kasi din, natuyab itong isa. Or sa ba, magkaaway na sa... Isad kayo. So, para sa iya, okay na daw. Kung naka-move on na. Ang next kay akong batchmate, si Rich Siena Juntado Serrano. Patay na patay akong friend na ni sa una sa iya dahil dyan ni Sek. Wow! Siya nga, okay na Japon, at least na ay closure. Kaysa magnilikayay, murag walay pinagsamahan. Isa kayang ginapay ko, ano ba? Sindagan kayo mo kay... Ano ba siya? Yes! Kung kisa man tong napangitag uyab dia, chati na siya karon kay wala siya. Charla. Masinde na de. Ang next kay si Lalaine Villa Aluwate. Sorry. Siya nga, if you and your ex is single, then maybe. But if one is taken, it won't work at all. It may affect your present relationship. Charot. Para sa iya nga dili kay maka-apekto sa relasyon sa imong uyab nga present nimong uyab. So dili siya mosugot kay nayapoy ka na factor nga makadaot dito sa relationship. Daghang kinahitabuan na sa karon na generation og sa atong mga niagi na generation. Pangutana lang yung mama. So padayon ta ang next kay si Patsit Sigenes. Patay na sa akong kanan ni amigo. Luis, patay na sa ka. Ana siya nga. Friends? No. Murag lawum. No na siya nga word, maybe civil na lang siguro. Like wala na mo hinanakit sa usag-usa. When you say friends, manjud means pwede mo mag-chat, text, call, o magsabay. Which is dili maayo kung na ay girlfriend or boyfriend. What is your main purpose nga nung kinahanglan pa man mo mag-friends? Unsa daw yung purpose daw? Ano siya?
Di ba? Therefore, it's no. Ha, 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 ha. So, ulit kasi no? Dili siya, dili. Dili. Giingon dyan niya. Girason dyan niya yung... Gusto irason. Gusto irason. So, giingon na niya. Punitin ang sedula! Dili siya. Pantay close. Always. Dili siya. So, pila na ka points ang dili? 2. Then, ang okay ra is 3. So, padayon ta. Ang next kay si MJ Militares. So, kasipit po na ko. Siya nga, depende na siya sa sitwasyon, Angelo. Mo, Angelo. Kung mayo inyo ang patigbulag, ha, ha, ha. Naman goy uban nga dili mayo ang pag-split. Saan na? Split? Bikang ka. Split, mandaot nga dayon, haha. Nasay uban nga okay ang break up. So, depende ra jud siya. Pero in terms of friends, munya na kay uyab, di jud. Ha, ha, ha. So, pareha kay silang ni Paitat Sigenas o ni Lalaine Olivete. Makadaot jud sa relasyon kung makipag-friends ka sa ex. So, 3-3 na. Tayo na ang away. So, tulo ang okay, tulo ang dili. Isa kay mo daw gani. Ang sunod kay akong classmate atong grade 11. Si Gad Gadot. Abot, asan na siya? Asan na magkakaroon? Ana kani karon tanghawa na ni. Nag-comment siya, ana siya nga, oh Jill oy, kung wala kay pagdumot sa iya. Okay siya, okay siya. Siya nga, oh daw. So, ang next, upat nang okay. So, ang next kay si Luis Esguerra. Ako idol na sab. Red kayo. So, single pa ni siya. Sa, kung kinsa man tong kapangita diya nga utukan ang gusto. Kani, sa tinin ninyo nga lucky. Bait day. Gwapa po ni siya, gwapo. Siya nga, as what I have read somewhere, they say that if you're still friends with your ex, it's either you really did not love her or you still love her. Wow. Hindi tayo pwede pinagtagpo pero di tinadhana. Uy, yaks. So, lahir din siya kay paigog ini siya. Pati itong pinakauna nga pungutan na paigog yapon. So, kani na, but siya na igo dia. Bitaw, kani yung giingon nga kung friends gyapon mo sa imong ex, it's either you did not love her or you still love her. Naranan duwa daw. So, kinsa man tong kan gusto mo give friends sa ilang ex. So, pamili na mo sa duwa. Bitaw, ay apon siya sakto nga kuan. So, kan siya nang nasa sa tunga. Okay kaya. O dili. Nara siya sa tunga. So, nagpatunga siya. Direct yun. So, ang next kay si akong idol ya po na ako ni. May kini siya bright, then may musayaw, then kung kaya siya competitive kini siya nga lucky ba babae day. Gwapahon nga po pero nanamay uyab, tingin naman siya. Pero kung kisa tong gusto nga makigkuanan na niya, chat lang niya po mo siya, i-add friend niya siya. So, kini siya is si Junjun sa Avedra Pantungnya. Ako na yung classmate atong person. Ana siya nga, if you're matured enough, English gyapon. Nagagrabe yung drama. And already know what's the purpose and meaning of love, then there's nothing wrong with that. Wow! Okay na siya. Actually, love never perishes.
Though there's a gap between you and your ex and you wanted to forget everything. Wala ka. Good. Kasi, it's impossible. It doesn't mean that you're marupok or naka-move on, or wala. The point is you can be friends. For me, makaingon kog naka-move on na ang tao if wala na kasakit, gidala-dala. Once ganin na pa siya'y kasakit nga na-feel sa iyang ex, then it means wala pa siya ka-move on. Mao makaingon sila nga dili pwede makig-amigo, which is wrong. Mali daw. Lost ko na siya. Friends lang jud, bisag dili kayo mo magtingugay para walay mali siya. Okay gyapon, sakto gyapon siya. Lain sa siguro og hangtod mo tigulang duha ka away gyapon imong kakakita sa iya. So agree siya about makig-amigo sa ex ko, dapat matured na ka. If you are matured enough, ano siya. O kanpod, o naka-move on jud ka, matod pa niya, okay ra daw, kaysa atod magtiguan daw, murarigya po magkaaway ng kuhan, kakita sa usag-usa. Sakto gyapon siya. So, nice ka Jun. Isa man to magkana, chatilan ni ninyo. Anay ka po ni. Ang next kay si... Ayay! Si gandang lalaki na sab. Katong ginaingon ako sa inyo. Chati ninyo ba? Chati kay kailangan siya kuhan. Inspiration kayo. Ito gwapon, mitang lalaki. Ay, gwapa day! Gwapo na naman. Sipiat ko. Si Tom Joshua Radaza. Asya nga, yes! And that's called maturity. Unless if you both have a deeper issue, then I think, English ka pong think being friends will always be an issue. But I don't see any problem with being friends with your ex at all. If friends lang ang tumong, no feelings included. Ha ha ha. Bitaw, sakto man siya. Kung friends lang jud imong tuyo sa iya, friends lang jud. Nang dili na, wala na kay pala nga makigbalay ka na anak kay di na jud na siya maayo kay kung naa kay bago nga relasyon. So, kung friends lang tuyo, di friends. Walay feelings involved daw. So, yeah. Okay siya. Matured. Ang next kay si Tambok. Hi, Bok. Kay si Erika Lago Poblete. Ako ning classmate. Grade 11, grade 12, college first sem. So, nagbulag namin sa second sem. Haha. Karon, siya nga. Wahaha. Kay di man mo friends si... Di man mo friends ni Tut. Isa na siya. Char. So, shout out lang ako kay Erika Poblete. Salamat sa pag-comment. Ang next kay... Is this for real? Akong mama. Siya nga ay si Bibing Galindez. Ang tinod na yung ngalan is Jovi Galindez. Diyan na siya. Siya nga. No! Wow, dili po siya. Kay para sa kuha, ngano makig-friends pa man ka para asa plastikan? Wow, lahat mo yung mama na kuha. Lang, kay ex naman wala na joy hangtod sa hangtod, walay migo-migo. Ulit kikaw. Murag gabi di kayo pasakit siyang ex kay. Nga nilang mama, dramahan gyapon, pareha gyapon ako. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang. So, drama kayo. Next kay si, ay akong friend. Akong friend. Wala lang dyan may nagka-classmate ani.
may gapon ni siya mo advice ako sa una. Si W. Dialin. Oh, W. Dialin. Siya nga, it depends on both sides man kay walay kay what if gusto ka maging friends but then at the same time siya po din pungan lang tungod sa pwede nga mahimong issue. Iyang pasabot is okay na daw pero gawin mo sa imong current nga uyab o mahimuan mong issue sa ubang tao friends sa imong uyab nga sana bitaw. So nasakto gyapon siya, okay na daw sa iya pero nagapoy disadvantage kay malibak ka sa inyong ibuhat na kay ilahi din dito ingon sa imong uyab ana. So sakto gyapon siya pero okay na sa iya daw. Oh my god, this is it my ate. Akong atay. English na spod. Ganyan ako na bled. Siya nga. Si AJ Galandes. Papakay niya ko ate. Sa atong mga atay niya. Gwapa gyapon. Pero gwapa kayo ko ate. Gwapa kayo. Gwapa kayo. Then, ano ko? Siya nga, para sa iya is, I think it depends on how you two broke up. What? But it shouldn't be that easy because there's your excess for reasons. Time heals, they say, so it's better to not force the issue if you're not yet ready. If it can't be helped, be civil at least. Lastly, I can't stress this enough that if you're already in a relationship and your partner isn't comfortable about it, it's a big no! No! Unless you haven't moved on. No. So taas kayang giingon, diid siya. For short, dili siya. Moto. Nadungagan pa jud. Timplahi kong kapitik. Binuang nga tinakoy. Then next kay ako igsuon. Hindi. Si Armex Galandes. Siya nga, I think okay ra. I think okay raman makig-friends sa imong ex pero with limit na. Misking nagbulag mo, gilabaya nimo siya atong nga panahon na magkasinamot pa mo, di ba? What is the meaning of love in a relationship? A strong feeling of affection and concern towards another person, as the arising from kinship or close friendship. Number 2. A strong feeling or affection and concern for another person accompanied by sexual attraction. So, pwede rajud makig-friends sa ex. Ha. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, hey Macarena. Hey Macarena. Hey. So, okay daw. Okay na daw makig-friends with limit lang daw. So, dagang kaysa gimining about love. So, okay na sa iya. Okay na sa iya. Nga, magkig-friends daw. Ang next kay akong classmate atong grade 11 ko. Si Risi Marie Simasio. Shout out sa imo. So, ano siya nga, di jud pwede bay. Drama gyapon. Di jud pwede bay. Nga no makig-friend po man nga human naman iyang papel sa imong kinabuhi. Like pass is pass by. Ay nagbalik kung asa mo nagsugod sa una kay di ba friend man mo atong pinakauna. Das karon friend lang Japon. Anak girl. Sugod
Di jud na pwede bay. Focus na lang jud sa imong present. Ay napakig friend sa imong ex nga di na jud mahimong present sa imong kinabuhi. So murag lain jud ang nahitabo sa iyang ex, sa ilang ex. Sa kwan, naman tinik yun, sa tinik yun, nakalimot ko, ana siya nga kwan, depende lagi daw sa inyong pag broke up, how you broke up daw. Nga na, ay, it depends daw, ana daw. Okay ra maging friend o dili. Kaya na may kwan, na may mga ex na nilabay sa imong kinabuhi, sa ubang kinabuhi nga nilad kayo na yung hitabo, na. So dili siya. Para sa kuha, it depends na sa kwan jud. Kung nakay relasyon karon, then makadaot na siya totally. Makadaot na siya. Okay, magsilos mo jud na imong uyab nga kwan nga imong uyab karon. Okay, ex na biya ni mo, then nagkakuan mo. Tinood yun lang ipangingon. It depends sa nana. Anyway, thank you guys sa pagtanaw sa akong YouTube. O mag-share sa ako o positive nga thoughts. Ay, thoughts? Positive nga wordings. Sakto thoughts. Kuan, dagan kay mo abot nga pagsubok sa atong life. Labo na ng broken, kanang once nga ma-in love ta sa katao, magsakit jud ta. Kay in love jud ta. Pero akong ma-advise ay akong ma-positive ana is kana nga pag broke up, ayaw na himuang nga rason nga di na ka magkuan, di na ka magpadayon sa imong kinabuhi. Padayon lang. Kay wata ka balo, di ba? Nga muna lang siya ang rason para ikaw magbago or ana. Kay sa to nga kanta nga ay kanta ba to quote nga kuan. Rason na siya or kuan or magpabilin sa imuha. Nana. Kana nga tao. So kato aylan jud mo ka kuan kaluya pag na ay negative nga moabot sa inyong kinabuhi kay part na sa tong kinabuhi mga choy. So mo to be positive always. Ayaw jud mo kaluya. Ya dawatan lang ang tanang problema din isolve. Tanang problema na ay paraan kung gustuhon nga isolve ang problema. Nga to, salamat kayo sa pagtanaw sa akong YouTube channel, sa kaning nga video. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Subscribe na mo sa wala pa nakasubscribe o hit the notification bell para kamo ma-notify sa akong mga new videos at tahin ninyo akong kadramahan sa akong kinabuhi nga sa akong pambuhaton sa akong kinabuhi. So mora to sa karon nga day. Sorry kayo kung na-late na ako nag-upload. Kaya doon lagi, ito ng mga rason. Sorry kayo. So, I hope nga napalipay ta mo sa karon nga video o sa karon na episode. Wow. So, sunod nga question, I hope nga daghan pa mo comment. Moabot og 100 comments. Wow. Assuming. Let's aim for 1K subscribers mga chuy. Banon ta mo tanan sa akong kwan. Sa akong journey. So, salamat kayo sa nag-subscribe. Salamat kayo. So, bye-bye.